sa atong pag-apil, niining lumba sa dagat, bisan hinay-hinay lang, basta kita nagadagan. Atong yun nga maangkon ang kinabuhing dayon, kung kita mula hutay lang hangtod sa katapusan. Kumusta na ang atong pagtuo, nga bisan sa tulokon, nga dalang maagian, ligon ba ang atong pagtuo, nga dili mabukan sa tanang kalisdanan. Atong hinumduman nga langit ang daganan, o nga atong mangkon ang kinabuhing dayon. Lapad ug sangkad ang dalan sa kalaglagan, daghan ang mahisubay tungod sa kahamugaway. Isud ug sigpit ang dalan sa langit, diyutay ang mga dagan tungod sa kalisdanan. Kumusta na ang atong pagtuo, nga bisan sa tulokon, nga dalang maagian, ligon ba ang atong pagtuo, nga dili mamukan sa tanang kalisdanan.